karain. And welcome to our YouTube channel. If you haven't subscribed yet, subscribe now. Without subscribe at your own risk. So, ang ganap na to karon kay it's DeAndre's birthday katong pag-umangko na ko and we're going to asa to tayo? Cascade Nature Park. Cascade Nature Park sa Compostela. Wherein 1 year ago lang siya nga ga-open. Really? Yes, may ako nakabawaan nga 1 year ago lang daw siya ga-open or 2 years na ba ron. So mata mo atoon and hopefully nindot ang place no kay para maka-montage ko dito. So don't siya worry kay ako na tayo montage dito nga place. Wala ni siya uyab guys. Kuha ni siya for sale. Pero di siya daw to babae, lucky ya. Correct. On a different. Luti na pong. Yung ibalik. Find my way home anymore. That's tonight. I look at you. We're almost there. Turn left. Tutlanan lang yung kaayo siya. Next kay turn left. Naraon nakabot ng Cascades Nature Park. Turn left. Then after that one, Dunod kayo eh. video ng Cascades. Hello, we're now entering Cascades. Oh, kita ko na. Wow. Kaya na ka birthday po do? Ay, manguha mo tayo nagkuwante ka. So we're here already. Alin na doon? Yes, face shield is a must. I know face mask is a must. Yeah, we're here. Goes na. Dara ang birthday boy. Ali, vlog ni. Hali ma. Hala, ning tungtong bagin. Hoy. Bugat oy. Ito yun. Ako. Diyan por birthday por kay Garen. Please, babe! Hala! Kisi sa ko kay nabrigit si grandpa nimo di katagaan ron basta di mo kisanti. Hala kisa ba? Hindi na ba? Uy ay laging sandigi oy. Mo sandig man ni sinako bugot kista na. Ali makisa ba? Sige na kay vlog ni Auntie Gigi. Kasi imong gituan niya. Wapo na. Kisa ba? Oh no. Ikaw ba landoy? Wala na ra ba na gigi? Landoy. Wala na ilain na ta. Susang puro magindi Andre mo lagi si landoy eh. Ay. Landoy gamay. Birthday ni landoy gamay. Bag ba kayo gamay lo? Video ratanan oy. Video ratanan dar ni award layo kayo din. Kuan ito siya kay nganong nagsandal-sandal. Dagan kay ko gidala. Mo ni gifts nila. Hello. Oh, my favorite. Na nindot kayo guys. My favorite. Ari, kanan dako ang payag ato. Oh, lelay deh sih yang gasta gunit-gunit. Natupan ni mo. Ano sa may language ni mo? Anong ba yung kuala oy? Ano sa may language ni mo dong? No, I'm Ano sa speechless. language ni mo? Ah, wala na. Mo na ni, di na lang speechless. kapalitan og tabha kay ngano wala na may kuan. Adi day, palitan day. Pagtarong ka nakita mo brief, lolo. Ikaw yan, okay ra ka way tab yun. Ganahan lagi. Ganahan po ka na ito, bulo niya. O makan ingon ni ganun pa, ingon ka ni ganun pa. Oh, na may. Di pa mulingi. Uy! Happy birthday to you. Happy birthday. Blow na. Blue na yun. Sige. 1, 2, 3. Ano man ba? Manis niya, uy! Praise the Lord. Praise the Father, Son, Holy Spirit. Amen. Lord, we praise and thank you for all the blessings that you've showered to us, for the gift of life, for the gift of family, and for keeping us all safe from harm and danger. We thank you. Lo, nagtagsagid mong tulo, ana. Ano na, Diandre?
Nakita ko na. Rainbow. Ma'am na yung ganahan, rainbow. Ala, mao din na yung giling nga rainbow nga cake ani. Abi na mo sa ko na. Ang problema. Arin po yung salud ani. Rainbow na sa dana. Pagbuak sa pak. Iya sa G. Kaya sa pagbuak. Apa na? Alimang. Wait sa. Mag-eat sa ka. Ala, kadok Ay, dako pagtambok pa naman. Kasama kay fruit, mangoes, apples, rice. Alimang mo, marag naong ni mama. Brownie. Amoy magpicture ako. Nahimo mo anak. Asa naman ang birthday boy? Alo, asa naman ay ang birthday boy? Mga na akong gikaon, ang shrimp, ang carbonara, og lechon manok. Og rice. Nag-rice na po. Nara ang alimango. Di papay gakuhaan eh. Oh, nagkakita. Ganyan ka na lagi akong diin yun. Masa man yung giin mo? Hindi, dulu. Ano ka mong sarap po yan? Deandre. Deandre daw. Nihilak man na. Nihilak ka kay waka gift. Dara iling niya eh. Ala, tagaan na gift. Ala, tagaan na gift. Maayo mo acting eh. Ay mo ni. Hala, narang gift. Tanaw na yun ang gift. Abli yun ang gift. Ayaw, hindi man ko siya. Dili sa Gio lang na, Gio lang na. Abli. Abli, dayon. Hello? Tinabli ni mo ang gift. Hello, na di siya gift. Ako di ay, ako gift di ay. Aman na ka oy. Ako sa Di siya kanan. Wala magika-permi. Ala? Iya ako noon. Ha? Ya asa day ako. Hello? Hello. Tagaan. Ako di ay. Kuan di. Picture di. Medyohan lagi oh. Ala na. Ala, ang kanji. Agay. Natawa na siya. Dini. Ala, tanawa. Tanaw. Dali yun. Ako ada yun kay Perdi pulihan. Ala, ako ada yun. Kuniti mo. Kuniti. Hello? Oh, kandiyon. Tama na. Kandiyon. I-open diyan rin. Hello? Ang I-open. laki-lak pa. I-open. Ala, unsa ka na? I-open oy. Ala, i-open. Ala, di man itab oy. Sakit pa na. Ala, abli. Oh. Dito. Ala, ala di man siya mugunit oy. Guad, hindi. Ito garo mas Ano ko siya? Wala na pa Ano lagi na siya, uy? Wala na pa gift si Mami oy. Diyan, si. Wala, nga ano lagi na siya, uy? Misung. Sige mo pagsungog. Wala. Ano sa man eh? Ay gift. Hala, dili siya ganahan. Lumatagak na diyan rin ha. Kinaya daw. Wala na pa gift. Na pa gift. Ay, napagigip si auntie. Ala, napagigip si auntie. Ala, kadagan ba anak. Hello. Kama na kay Jake dong. Kadagan o gift ana oy sa birthday oy. Abli di. Kuan di. Ambi na lang ni Bek, di man niya ablihan. Oh, ablihin niyo ang gift. Tanakol butaan. Be, ali be. Ako be. Okay, video na ko. Pero mo ko video ha, para makita ko ha. Birthday. Napay yata si. Mag-opening ka sa tab na gift ni grandpa nila Gion o ni... Hala! Tara mo video yun! Hala! Wana. Thank you din po. Murag nag-birthday na itab. Kadyan diri open mo. Kadagan ba ani gift? Uy. Wala pa. Paras mo ni kuya tong gift. Hala, babe, ako be. Ang dudon siya pa man. Taray. Halibi, hala. Ato ni open ka gift o Deandre be. Thank you. Hala, very good. Lawagi ka na din. Thank you, grandpa. Victory. Video lang. Nana kita. Ara medyo ato picturean dong, picturean na to. Ayun Uy, na. gampa. Kamu dua na dong. Thank you, grandpa. Kamu kedua na dong. Sa isang tiligan pa. Thank you, grandpa. Thank you po. One. So hello
So guys, ang diri sa Cascade, kay na sila swimming pool, napod sila lake. And guess what? Grabe kadako sa ilang lake. As in. Oh my god. Dirit mi agi. So, ari mi diri. Ari mi diri mag picture taking. Since tako man ang lugar. Look at the view. That's the lake already. Yun na kayo. Mao ni ang ilang phone. Hulo na sila yung fishes. Fishes. Marap nag-ito. Oh, Mao ni ang ilang ikuan nga basta ikaw ni magdag fishing. oh, na sila. London Bridge is falling down. Falling down. Falling down. Grabe kahayag diri mo. Kahiyon ko ito. Iba naman pag ningsawang sa tas pula. Kahiyon ko. Ayun. Anta. Actually guys, kahiyon na gito ko. Yes. So, mauto siya guys. Mag-kayak ni, kuan siya, 150 good for 1 hour. Naapoy paddleboard 150 per hour gihapon. Night And 200 also, per hour ang canoe. canoe. Yes, good for 3 persons ata. Ang canoe, diba? Yes, and look at this. So that's where we're heading. We're gonna have some kayaking. Kayaking. Magkayak sa dagat. Magkayak sa sapa. Magkayak sa Kanisa pa man eh. Magkayak ang duha. Batos pa niya ako ang eh. Batos? Batos. So, naami diri karon. Mo na gini siya, ma'am. Oh, aga face mask. So there we go. Falling down. Falling down. Falling down. Di ba 7 feet ang depth, ani? So, we should be careful. Because we So- don't know how to swim. So ang depth ani nga lake guys dinhi sa Cascade Nature Park is 7 feet. Pero Lake. yeah, sa lake. But the pool na sila, kiddie pool, and also, I think 4 feet naman siguro. Yeah. And I think this is worth it ka kuan. Worth it ni mo, kay ikaw galing ko dira ako, tagbo akong bogsay din he. Pwede, I think pwede ko mo kuan. Ikaw na po lingkod. Maglingkod tang duha niya. Magbugsay-bugsay ta. No, di ta mag-change og kuan diri. I thought kuan siya ti. Ah! May nakita ko. Ako Abi da. ako kuan siya kana Ato sila mga. Binuhat siya daan. Ay kani? Sila gabuhat ba? Ay, Kato ding ingon nga man-made. Songji. Wait. Yay, we're crossing the bridge. So we're crossing the We're here in bridge. France. So hello, we're in Venice now. Wait, kinito yung Let's go. Lingan niya akong ganahan, G. Wala mo na-achieve akong gusto. Go sa ma'am, naggunin.
Mana lilo nindo tulay tiyo. Sa taas na ko tanaw. Ako di. Nagpado. Ala na video si Diandre. Ako go. Happy birthday, Dandre! Birthday, Dandre! Happy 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 Gigi birthday. So hello guys, as you can see, we're going home already. And yes, stress ka yung bignahon kay nagrabig ligo gid nga naganap ganiha. And I think I would end this vlog for this one. So that's it. Don't forget to like this video, and please don't forget to subscribe to Kisha and Abby Channel, and also Jayon Michael's vlogs. And always remember, breathe, unwind, and meditate. Take care of your mental health. Bye bye. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about a feature.